Dili ko kay Landong. Hi! Feel na ko ako pinakagwapa sa mong baryo ay. Awa. TikTokers lang yan. Long time no shot. Gani pre bisin o kag pre. Ano bang good pre? Lahi na biyaning kinabuhing minyo no. Priority na sa tong pamilya pamasayro. Nasayro Mo nang balag tagsa na taw mag-inom basta perminti ta magkita. Dati na Mo na. wala na yung bisyo sa imo sa una pre, nga mamayot na pre, wala na. Uy! Depende pre kung kipit na jud kayo pre. Oh, okay. Yan ay mga baby boys, oh. Hey! Kasi klabag TikTok, di. Teka na pre. Bayad gud nga nagpa-kuan diri pre. Oh, papansin diri ba? Kiki ay. Oh, diri man na papansin pre. Bayad. Murag di mo maklaro pre kinatabunan mo sa down nya kapila na pabia nato ning galon medyo ko ana ba hubog-hubog na ba tips. No, ela na pansin na pre. Chat nanda pre. Sa ta diri ako sa pre cute tipsy re yan yung cute tipsy re. Ako lang ni. Hoy! Nagusam ka diya, mura kag isda na kurtiyan. Dili ko mapalit yung dugos ko ya. Si Dugos. Sing bagong takaning lasonis buang kay pakaon na ko ni si Mua. Dili di ay. Ah, mao di ay, naday mga laki diya ha. Yes! Siyempre! Walay makalabaw sa kuha diri ya. Ako ang pinakagwapa diri ya. Oh, fierce. Mga biniga gid ko. Ayo, te, pare kog tuba te. Cute tipsy lagi inom na dira. Ay, mga bad. So cute tipsy na ko pre ba. Smile. Cute tipsy na pre. Speaking of cute, may nagpa-cute si mga pre oh. Na! Kawa na ning baryuwa. Wa na. Tanawa oh. Mo man ang bagong baling diya. Mas kuya pa mo kiyay si Mua, pili ka. Ah, wala jud kayot. Minus man di kay ka. Diyan ka nagkakamali. My precious. Walo, medyo kuan na siya pre pero pwede na na. Kanang bayuta bag-o naman na diri. Ako? Paraan na kay ko diri, kada akong lubot. Daghan na aning Bluetooth ani. You're connected tanan. You wanna Bluetooth ni? Butot ni bitaw maigo kaning tinumo nako, maulaw jud ka mo bangon bayuta ka. Ramasan kayo mag-iyay man oh. Ano na diri be? Si kay dire. Ay dire be kay mapod milingaw ba dire kay dire. Shut down mo, shut down. Ali dire. Ay nagdugaye. Sabak Mr. Lim. Chat. Pasyat ako. Oh, sige ha. Man sabak ha. Ah, wala gyud minus jud kay ka. Oh, tanawa oh, gisabak na. Sabak na dire. grabe Dito ba? kay ni mo ganina be to kay ni mo. Sabak dire. Ay mao man din yung bayuta bagong balin sa tong baryo pre. Marama sa kimo kiyay pre no. Hala! X man din mo na. Nami example no. Example to. Mr. Len? Oh, kaklaro na oh, tanawang lawas ana ang barog Mr. Lim kayo. Hindi man ni bayuta ay. Kining bayuta ni? Wala pa ni katilo sa akong dumog ay. Kana. Ito na ako. Kana. Pag showdown mo ha. Sumali. Bago na dire, tapos ako dugay na kay ko diri sa purok na to. Wala ko yung gagdag shot. Siya, ikaw to napapansin nito kaganina. Di ba mo man imong ex pre? Si X. Ayaw ko i-deny. Ha? Tanawa diri oh? Nakapad diri imong Bluetooth? Dati legit pre, na X ako nakadali pre, sa kauras, ragod. Tapos, wala ka nakabalo. Buntis ko. Na. Wala ka kunik ka ng mga bluetooth ni mo pre. Hindi ko musugot ani. Showdown na lang ta. Ha? Showdown! Pre. Ipi, sige na! Sayawe! Luda na niloy. Nalingaw ko, pre, nalingaw. Ningaw pre kapang luod na tanaw mo na yung mga bata o laing di man tanawon ba? Pasitata. Pre, alin na mo diri pre.
Lagi nag-away mga bayot. Bullshit ka, ha? Gumog na mga bayot, oh! Yung bayad ani pre. Wala na to sila pre. Sila nang bayad na to. Tara, mag-inom tayo tinata. Uy, ang bayad sa tuba! Animal ni mga bayutan eh! Tignan sa mga boylet.